Okay, so may adlaw. So karong adlaw naday ko karon dinhi sa Sultan Kudarat. Dire mismo sa ilahang capital, provincial capital of Sultan Kudarat. Isa po dinhi ang usa ka mandirigma, usa ka Muslim leader, usa ka bright nga tawo, pinakaisog nga tawo dinhi sa ato sa Mindanao. Si Sir Sultan Muhammad Kudarat. Usa ni sa ka mandirigma nga gamit lamang ang sundang. So muna hinungdan nga wala kini makuha ang Maguindanao sa mga Kastila tungod usab sa pakigbisog o pakiglaban nining maong usa ka bayani. Kung atong makita, ang mga Kastila sa unang panahon is ang ilahang gamit armas, mga pusil, pero si Sir Sultan Kudarat ang iyahang gamit sundang. Sa year of 1619 to 1671, gipamunuan ni Sultan Muhammad Kudarat ang Maguindanao. Og mao po ni siya hinungdan kung anong niatras ang mga Kastila sa pagpanakop dinhi sa maong lugar. Tungod sa ilang pagpakiglaban, pagpakigbisog nga gamit lamang ang sundang. Og maupod kini ang hinungdan nganong nakatayo ang iyahang monumento dinhi atubangan sa provincial capital of Sultan Kudarat aron sa pagpaila sa iyaha isip usa ka bayani dinhi sa maong lugar. Okay, kini day Sinsak Please Vlog ang inyong lakwat sirong vlogger. Kung maabot ka man galing ani nga video, basin pwede nimo ma-share para makita pod sa imong mga relatives, viewers og uban pa. Nga bisan og nara ka sa imong balay, sa imong trabaho, makakita gyapon ka sa atong mga videos, mga event, laag, mga telemad-on og sama sa ingon ani. So God bless sa atong tanan.